May tumawang tensyon atol sa nadamong demolition sa sitio Cassia, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Sa duha ka adlaw nga pagpahigayon sa demolition, 7 ang nadakpan sa kapulisan. Si Luan Merondina sa report. Sa video nga kuha sa netizen nga si Ray Fabs, makita ang nahitabong pagsikop sa 5 ka mga lalaki nga gikatahong misuway pagbabag sa mga otoridad nga mipatuman sa demolition order sa sitio Cassia, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City kaganihang buntag. Matod ni Police Major Dexter Basirgo, hepe sa Police Station 5, nagbarikada ng daan ang mga residente dihang miabot ang sheriff uban ang kapulisan ug mitumaw ang komosyon hinungdan sa pagkasikop sa 5. Kagahapon pagisugdan ang demolition, apan 17 lang sa 39 ka mga panimay ang napaguba kagahapon human mitumaw usab ang komosyon ug may nahitabong panagsabot uban sa mga opisyal sa barangay. Ato sa komosyon kagahapon, may duha usab nga nasikop. Tungod kay nakapahuway tagagapo, nakapangandam sila, invite sila og mga membro sa mga cause-oriented group na maoy nibabag sa ato ang demolisyon ng kaganihang buntag. Samtang ipasabot sa sheriff nga sa miaging tuig pa migawas ang demolition order apan naangan-angan lang kini sa pagpatuman. Possibly lagi pa ning tuig ang demolition ani. Na prolong lang kay tungod sa kanang na walay present nga sheriff. Matod sa mga apektadong residente, dili makatarunganon ang pagpademolish kanila kay wa sila masayod kabahin niini. Ilahang gipada nga notice wala mi kadawat. Nya mao na ni among hibaw-an nga gidemolis mi diretso. Kay wala mi nakakuan og nakahibaw pa mi nga modemolish sila. Makapail aksyon unta mi. Pwede ba dai magdemolis nga wala ang tanan, walay media, wala ang mayor, walay CSWD? Ang luna, gikatahong gi-award na ngadto sa 3 ka mga urban poor groups ug ang mga apektadong pamilya wa malakip sa mga nagpasakop sa naasoing urban poor group. Lain man sa kay magpasakop ka nya usa ka eredero. Mao man ang patakaran gud ma'am. Nya usa pa ingom na way gagaw nga ayaw pagpasakop kay eredero ka. Matod sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga gihan-ay na nila ang tukmang kaso nga isangat batok sa mga dinakpan. Asibol ato sila nga pailan og obstruction of justice and direct assault and alarming scandal. Sa official statement nga gipada sa anak bayan sa RTV Balitang Bisdak, hugot nilang gikondenar ang pagkasikop sa anak bayan Cebu Chairperson Kay Galon ug laing miyembro sa anak bayan nga si Devimar Opo, ama Sugbo KMU Secretary General Joel Villacroses ug naghahiusang kabo sa Lapu-Lapu members Marjon Amororo ug Belsasar kinsa mihimo og human barricade atol sa gihulagway nilang illegal demolition sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Unang nasikop kagahapon sila si Crisanto Gabutan ug Julito Pidilyon. Gipanawagan nila ang dinaliang pagbuhi sa naasoing 7 ka mga individual. Ang pagkasikop kanila, matod sa anak bayan, dili makatarunganon ug nagpamatuod lang sa Marcos Duterte regime nga wa hatagi og pagtagad ang katungod sa mga tawo nga makabaton og panimay. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.